ang sambingay sa magpupugas. Mga igsoon, taas-taas gatong ibanghilyo karon. Dili na lang nako i-translate ang kahulugan kay gihatag naman ni Hesus ang kahulugan, no? Aduna lang ko'y pangutana, pila ka buk sambingay ni Kristo? How many parables of our Lord Jesus Christ? Pila? Ang makatubag na ay premyo. Oh, seryoso. Oh, bitaw, no? Na ay makatubag, at least, no? Ingon sa mga exegete, no? There are 33 parables of our Lord Jesus Christ, no? 33 ka mga sambingay. Ug usa nini atong sambingay karon mahitungod sa magpupugas. And what is a parable? Unsa man ang sambingay? Parable is an earthly story but heavenly meaning. Ha? So mga istorya nga sayon kaayo dinhi sa kalibutan, pero ang kahulugan, ang punto dito sa langit. Anyway, sulay na ba mong tanom? Ako, dako man ko sa bukid nun, mag-uuma man ko. No? So muna nga, kahibulungan kayo, gamay kayong liso. Diba? Nakatanom na mong liso sa kamatis, talong, or sili, nga imong itanom. No? Bisag malunggay, no? Inigturo, mudako. No? Kahibulong kayo, ang gamayng liso, mahimong kahoy, o niya mamunga. Apan adunay usa ka sikreto maigsoon, dili igo nga maayo ang liso. Kinahanglan usab nga maayo ang yuta diin kini ipugas. Ug mao kini ang mensahe ni Hesus sa atong ebanghelyo karon. Ang liso mao ang pulong sa Dios. Ang yuta mao ang atong kasing-kasing. Sumo na maigsoon atong namatikdan, ha? Ang magpupugas wala mamili kung asa niya ihulog ang binhi. Gikatag niya bisan asa. Put pasabot maigsuon, ingon usab niini atong Ginoo. Dili siya mopili kung asa ibutang ang iyang gugma. Tanan iyang gihigugma. Tanan iyang higugmaon bisan kinsa. Ang tanan adunay higayon nga makadawat sa iyang pulong. Ang pangutana karon mao kini. Unsa man ang matang, unsa man nga matang sa yuta ang akong kasing-kasing karon? Unsang klaseng kasing-kasing aniya ako? O gi-translate naman ni Jesus ang kahulugan sa sambingay. Ako na lang ng i-summarize, no? So adunay upat ka kasing-kasing sa atong ebanghelyo karon, no? Adunay upat ka tawo dinhi sa kalibutan, no? Una, unsa man? Ang yuta nga dalan, no? Kasing-kasing nga gahi, bantok, agianan. Usahay mga igsoon, makadungog kita sa pulong sa Dios. Di ba? Ang uban kada adlaw magmisa, magsimba. Ang uban nagoy-goy amiga, no? Sa usa ka Domingo, kalima siya mo tambong og misa, no? Ana ko, ate, mulapas na kana sa langit, no? Ha, put pasabot, may imperno ko, kalima ko magsimba. Pero ang pasabot, okay man na, no? Nindot kayo. Kita nagsimba ta. Pero unsa man, unsay mahitabo mga igsuon, ang atong nadunggan nga pulong sa Dios, tama na sa parkingan, no, sa simbahan. Ang uban tama na diri sa lingkuranan sa simbahan. Pag-abot sa balay, nalimtan ang tanan, no? Ang nahinumduman na lang ang unahuna unsa kay panyudto unya, unsa kay isud-an, no? Oh, tinuod na, no? Maayo kayo, no? Nakadungog ta sa pulong sa Ginoo pagkahumag simba, manlibak na, no? Pag magmisa, bitaw, no? Magmarites na, no? So ingon ana, dili makaturok ang pulong sa Ginoo. Ikaduha, ang yuta nga batuon. Kini mga tawo nga nalipay, no? Pagdawat sa pulong sa Dios, no? Wow, na-inspired. Unya, kung aduna nay problema, mga kalisod, mga pagsulay, wala na, no? Hunong na, no? Nawad-an nagpagtuo, nawad-an nagpaglaom, no? Murag signal sa bukid. Kusog usahay muwa, no? On and off. Ikatulo, kining yuta nga adunay tunok, no? O adunay mga sagbot. Gisabot sa Ginoo dito ang pulong sa Dios, no? Usahay ang atong kasing-kasing sa tawag ani, puno sa mga kabalaka, no? Dili katubo ang pulong sa Dios, no? Puno kayo usahay uban sobrahan kahakog, no? Ang uban magtrabaho mangitag kwarta. Muna ingon ni Bishop Abet,
hinaut nga magtrabaho ta para sa langit, dili ta magtrabaho para sa kwarta, dili para sa kalibutan, no? So muni nga dili makatubo gyud ang pulong sa Dios kay nganuman nalingaw ta pag-ayo dinhi sa kalibutan, muna nga ang mga kabalaka, ang mga unsa ba ni, no, daghan kayo tag gipanghuna-huna, natuok na ang pulong sa Dios, no? Di gyud mo lahutay, no? Usahay mas kabalo pa ta sa password sa Wi-Fi kaysa bersikulo sa Ebanghelyo. Di ba? Oh, memorize pa natong Wi-Fi kaysa Ebanghelyo, no? So, ang ikaupat, mao kini ang yuta nga tabunok, no? Ang maayong yuta. Kini mao ang mga tao nga maminaw sa pulong sa Dios. Dili lang maminaw kundi gibutang sa kasing-kasing unya gipuy-an, no? Ang ilang pagtuo makita diha sa ilang kinabuhi. Example sa ilang pagpasaylo, no? O kita mabuligon ta o atong tabangan atong isig ka tawo, no? O bisag mapabsanon lang kita, no? O diha sa atong pagpangalagad sa uban, diha makita ang bunga nakapamunga na gyud ang pulong sa Dios. So mao kana mga igsuon nga giihap diha ni Kristo ang bunga, ha? O 100, 60, 30, kung giihap sa Ginoo meaning importante kayo kana. Di ba? Kung ihapon nimo imong butang, importante kayo kanimo, no? Importante sa Ginoo ang mga bunga, no? Nainangutan na, Father, unsaon ako para mahimong tabunok nga yuta, no? Akong kasing-kasing mahimong tabunok. Tulo lang akong punto mga igsuon para madali, no? Una, hatagan natog panahon ang Ginoo sa matag adlaw. Bisag 5 minutes lang o 15 minutes. Kami mga pari, mga madre, before me matulog or sa usa ka adlaw kaduha mi mag-examine. Examine ang tawag ana, lahi po ng examination of conscience. Ang tawag ng examine kana bang murag nag-drive ka. Kung mag-drive ka dito ka paingon pero nakay side mirror o rear mirror, makita nimo unsay imong naagian. Muna nga before mi matulog 15 minutes mag-examine mi, no? Meaning unsay nahitabo karong adlaw, no? Before nindot kayo nga pamalandungan nato ganatog panahon ang Ginoo nga maminaw ta, no? Unsay nahitabo karong adlaw og atong naagian, no? Adunay mga maayong buhat, napoy mga palpak. So ingon ana unya mangayog pasaylo sa Ginoo, no? Tagaan natog panahon ang Ginoo. Bisag 5 minutes lang mulingkod ta sa kahilom unya maminaw unsay gibungat sa Ginoo sa atong kasing-kasing. Ingon ana. Ako isip vocation director nahibong ko nganong gamay naman kayo magpari, no? Nato yung mga sakristan dire, no? Anak ko magpari mo dong. Wa sila plano mo sulod seminaryo. Oh, sa mga madre, no? Wa na bakante na kayo mga kumbento. Ngamong seminaryo, no? Ngano man ka asa man ta nagkulang. Kay busy na kayo, saba na kayong kalibutan. Di na nila madunggan ang tingog sa Ginoo. Amo tong tinuod ba, no? So, saba kayong kalibutan karon, no? Pagmata, cellphone na, TV, unsa ba na, no? Pasaba kayong kalibutan. Di na nato madunggan ang Ginoo. So, ikaduha nga punto, ibto nato ang mga tunok sa atong kasing-kasing, sa atong kinabuhi. Unsa man kini? Usahay atong kinabuhi, atong kasing-kasing puno kayo sa mga kasuko, puno kayo kabalaka, say puno garbo, kasina, puno kay sala, mo na ibto nato ang mga tunok, ang mga sagbot sa atong kasing-kasing para dili ta malumos mga igsuon. So mo kini nga importante kanunay ang paghinulsol, no? Ato tag kumpisala, no? O magsimba, no? Magserbisyo sa Ginoo, no? So ingon ana, ikatulo, mapailubon, no? Be humble, be patient. Ngano man ang Ginoo grabe iyang pasensya. Ngano man pagtanom niya gitagaan niya time nga moturok ang liso, no? Kinsa bay mag-uuma diri nga kung ikaw magtanom kag mangga, pagtanom nimo karong gabi ugma mamunga dayon? Dili oy. No? Ang liso dili motubo sulod sa usa ka gabi ilang, kundili kinahanglan nga night time, di ba? Ang tanom kag mangga after 3 years ahiya pa na mamunga o magtanom kag lubi. Ingon ana pod kinahanglan magpasensya ta, no? Dili diretso moturok ang mga pulong sa Ginoo. So ang labing makalipay mga igsuon nga bahin sa sambingay timan-an nato kini nga wala mohunong pagpugas ang magpupugas. Si Kristo wala mohunong paghatag kanato sa maayong balita, no? Bisan adunay mga liso nga nangausik, nagpadayon gihapon siya
sabwag niini, no? Mausab ang Ginoo sa atong kinabuhi, mga igsoon. Bisan kapila kita mapakyas, kapila kita makasala, dili siya kapuyan paghatag og bag-ong higayon, no? Ang iyang kaluoy walay kabutangan, no? Walay kahumanan. Mismo gani sa unang pagbasag, ingon ni Propeta Isayas, ang pulong sa Ginoo murag ulan nga mo anhi dinhi sa yuta, dili mo balik kung dili mo hatag og bunga. Ug sa ikaduhang pagbasa, ingon ni San Pablo nga of course adunay mga kalisdanan, no? Kalisod. Pero dili ka na ikatandi sa himaya nga ihatag sa Ginoo kanato, no? So mo kini mga igsoon, samtang nagasulo kita karon ining Eucharistia, atong ampuan ang Ginoo, ang hinaot ta mga tag grasya nga himo niyang humok o abli o tabunok ang atong mga kasing-kasing aron ang liso nga iyang pulong motubo, mamunga og gugma, pagtuo og paglaom og kalinaw og pag-alagad sa isig katawo. Hinaot nga sa dihang makakita kita sa mga tao o ang mga tao makita kanato, makita usab nila si Kristo nga naa sa tong kasing-kasing. Amen.